Maayong hapon sa tanan, maayong adlaw sa mga kahigalaan, mga kaigsuonan. So karon mga kaigsuonan, mga kahigalaan, maghisgot ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kaya ang pulong sa Ginoo mao ang pinaka-importante nga butang sa tibuok kalibutan. Giingon pa sa balaang kasulatan, mahanaw ang kalangitan ug ang kayutaan apan ang pulong sa Dios dili gayud kini man. So mga igsoon mo kini ang atong pagahisgutan karon. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon? O sa laing pulong, kinsa ang mga maluwas? Mga igsoon, mabasa nato sa Korinto 6:9-11 mga igsoon. Giisa-isa dinhi mga igsoon sa balaang kasulatan kung kinsa di ay ang makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon. Tungod kay daghan ang utana niini mga igsoon kung kinsa di ay ang makasulod sa gingharian sa Dios. So ani ang mga igsoon, kumplito mga igsoon ang Biblia. Kiingon dito mga igsoon, sa walay duha-duha nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon. Dili gid ay makasulod mga igsoon sa gingharian sa Dios ang mga dautan. Kinsa kining mga dautan mga igsoon nga gihisgutan ngani sa Biblia nga dili gayud makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon. Ang giingon dinhi mga igsoon, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason mga igsoon. Number 1 mga igsoon, nga dili makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon, ang makihilawason mga igsoon. Dili na siya makasulod mga igsoon. Wala ako maghukom mga igsoon, wala akong mag-judge mga igsoon. Kana mga igsoon nga pulong mga igsoon, nakasulat gayud sa balaang kasulatan mga igsoon. Kinsa pa mga igsoon? O nagsimba sa mga Diyos-Diyosan mga igsoon. Apil di ay dili maluwas mga igsoon ang nagsimba sa mga Diyos-Diyosan mga igsoon. Unsa nang mga Diyos-Diyosan mga igsoon? Alam mga larawan ba, mga rebulto mga igsoon? Ang mga nagsimba na mga igsoon, dili gayud maluwas mga igsoon. Wala akong nag-judge mga igsoon. Nagbasa lang ako sa balaang kasulatan mga igsoon. Sa mga nagsimbag Diyos o mga mananapaw mga igsoon, apil ang mananapaw mga igsoon o kining nanay asawa o nanay bana pero nangita pa og lain o nakikilawas pa sa lain, wala ang gitawag mga igsoon sa Biblia nga mananapaw o nakikilawas sa isig ka lalaki ini mga igsoon o sa isig ka babae. Ini mga bayot mga igsoon, mga bakla mga igsoon. Santos si mga igsoon, daghan na ba kaayo karon mga bakla mga igsoon. Mga bayot, mga tumboy mga igsoon. Dili ka na sila mga igsoon makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon. Ang nakighilawas sa isig ka lalaki mga igsoon ug ang nakighilawas sa isig ka babae mga igsoon, walay luna ngadto sa gingharian sa Dios mga igsoon. Ug kana mga igsoon, klaro kayo mga igsoon ug tataw kayo nga mabasa nato sa balaang kasulatan sa 6:9-11 sa Korinto mga igsoon. O mga kawatan, apil ang mga kawatan mga igsoon, walay luna sa gingharian sa langit mga igsoon. Kinsa pa ang mga hakog mga igsoon, kana bang dili ka kabalo mo share sa imong mga blessings mga igsoon? Bisan daghan kayo kag pagkaon diha mga igsoon o kwarta mga igsoon, tapos ang imong silingan mga igsoon wala na gikaon, o imong mga kaigsuonan mga igsoon wala gikaon, pero ikaw nga aduna dili ka kabalo mag-share mga igsoon o wala kay pakialam sa ubang mga tao mga igsoon,
ang tawag ana mga igsoon mga hakog. So wala, kung inana ka mga igsoon, wala kay luna sa gingharian sa Dios mga igsoon. Kinsa pa, o mga palahubog mga igsoon, kung ikaw man karon nga nagtan-aw ni ining video mga igsoon, unya palahubog ka, pagbag-o na mga igsoon, basin ulahi na ang tanan mga igsoon. Ang uban ra ba mga igsoon, mga palahubog, moingon ra tuo man ka tagusar bitaw. Walay exempted mga igsoon kana nga rason mga igsoon, invalid reason na sa mga igsoon sa atubangan sa Ginoo mga igsoon. Kay ang tawag kanimo ana mga igsoon, palahubog. Kana bang halos adlaw-adlaw na lang, simana-simana, hubog mga igsoon ang tawag sa imo na mga igsoon, palahubog. Wala kay luna sa gingharian sa Dios mga igsoon kung inana ka. Kinsa pa, ang mga malapason sa balaod, kanang mga supakero mga igsoon ba sa balaod sa Dios mga igsoon. Kini atong pahisgutan mga igsoon, mo ni balaod sa Dios mga igsoon. Kung asa man gani aning mga igsoon nga ikaw nakalapas, pagbag-o na mga igsoon, sunda na ang balaod sa Dios mga igsoon. Sunda na, basin ulahi na ang tanan mga igsoon. Mao kadto mga igsoon ang atong pulong karong adlaw mga igsoon. Klaro kay ito mga igsoon, manghinaot ako nga naamoy nasabtan mga igsoon katong atong gibasa mga igsoon sa balaang kasulatan. Mao kadto sila ang mga taong walay luna sa gingharian sa Dios. So, amen ba mga igsoon? Amen ba kayo? Amen ba kamo mga igsoon? Nga gantong tanan dili makasulod sa gingharian sa Dios mga igsoon. Manghinaot ko kung kinsa man ang mga naigo sa akong mga giwali mga igsoon. Dili na ko toyo nga kamo pasakitan mga igsoon. Kung dili, nagsulti lang lamang ako mga igsoon kung unsa ang nakasulat sa balaang kasulatan. Daghang salamat po. God bless you all.